Guys, manin yung sa tabos barangay guys oh. Ito yung na haplak guys. Pero ako na umipit ng panagan guys. Ito suga yung lino guys. Labing dinaganay na mo sa ubos. Basta kumapit. Okay. Sakit kayo kong dughan guys. Kaya ako pinakalas sa kanao guys. Kaya ako sa second floor. Grabe ko suga sa lilog. Wala ko nag-expect. Muning anong naman diri sa barangay Kalumpang guys. Oh. Barangay Hall Kalumpang. Sakit kayo kong dughan guys. Sapit ko na mugdinagan. May kasakit sa kong dughan. Ang kauban guys. O naghilak. Ako dyan, kapit ko gatakihon. Sakit kaya akong dughan. Last ko nakagawas. Kaya hapit pag ginako akong bag. Tapos akong dughan, Diyos ko. Sakit. Patay mo kauban ganihan nga na nahapla jud og dinagan. Di na makontak akong anak akong ikontak. Diyos ko kasakit sa akong dughan. Di ko katawagan ni akong ipoy ba nasa first floor biya sila. Nagkatawag ko Ako nimo kay tuon na lang na nimo sa eskwelahan di na sila igawas o dili na sila ikuan dito. Ano di ko na sila dito ang problema lang dito kung magsampit sila sa hagdan. simba ko punta no. Kay mag-drill gani. Gani Gani ang kon karon. Di ba what is kaya? Diba? Ako na lang ano mo ko dala gud oy. Ako dala sa ano pa. Sugatan na lang ninyong mga estudyante ninyo. Hindi ako dala bida. Kung gani usao na lang to. Nawagan ni kus kong anak. Hindi na magpuntak. Sa guard oy bilin. Bilang sa guard. Kita pa. Iba mura ko. Ano lang bilang sa guard ni, bilang sa guard. Ulan pa jod. Yalang ko. Lat dumigit. Sakit sa akong dughan mo. Lat dumigit lat. Alarma jud ni diri tanan sa linog. Dughan. Kauban guys, margatekihon guys. Siya pa intaw nagbuyod siya pa daw. Ang bibili ko kang duway. Ha? Duway bibili ko. Wag lang yung bibili ko. Tama guys, ang bastante. Ang bibili ko. Ano ka bibili ko? Uli na ko guys kay halag ulan uli na ko balay guys kay uli na ko mga kauban. Ang kauban guys mag-atake. Pato ka, akas Kaya naglingkod. Amo ko dalao. Akong sabon. Goy, ginoo ko. Flat pa dyan. Ito, nanguli na ako mga kauban guys. Sumuuli na po ko. Kay ngagaw po ko sa tong balay dito. Sugar dito.